Kini guys, birthday ni. Pero wa may imbitara. Baga amig naong. Ha? Kubal. Ha. Ha? Mana? Ya, kung kauban baga sag naong. Congressman. Hi guys, mo ni si Congressman. Pero dili Doc Prasco ha. Congressman Romel Lucero. Sunod si mana manghatag og kwan. Manghatag may kwan ang kwan. Ayuda. Latang mo short. Hi guys. Nara guys mao ni sila akong kaliwat nga naguna-unag kaon. Ako ni silang giingnan unta nga magdungan may. Wala pamauli na mo. Pamauli na mo duha. Kaon na ta. Nara guys. Hi guys. Oy, salamat sa nag-birthday. Happy birthday sa nag-birthday sad. Oh. Guys. Kaon sa may guys. Uy, bili nga akong vlogger hindi ko magsama. Sao tanong? Ayo, sao boy. Harama masani mo? Ko vlogger dito. Harama ni. Hi guys. Kini siya mo na pinakaharam guys sa akong kaliwat nya barkada. Jennifer Disina. Diray mo ni. Mo ni siya. Di bangal? Jennifer Disina. Ayan, Arieta. Wag ko kutsara. Dara guys. Dai kutsara. Oh, plato. Kini. Ngani? Guys. Kuha na mo ang dila. Kaya ang dila wa pa makaon. Ang dila sa lechon. Guys. Mao ni siya paborito ni Boy Bisaya. Tara. Og wa ko masipet ani guys. Ang nagluto ani si Dudong nako Milcho. Mao ni siya. Dudong Milcho. Ikay nagtimpla. Ha? Ay, sa ba? Ikay nagtimpla bay? Tilawi. Aw lagi tilawan ato. Pero ikay nagtimpla. Ha? Tilawi lagi. Tilawan sa tilawan. Lami ang dila. Dami maging dila eh. Dila to dila. Dis, undang na dis, ganyan na mga dis. Ito ang plato Hi! Hilino. Ako in town, may haba, wala lang Yun sa? Isay puli dire kay. Nati ay. Ang tingungan mo lang na. Mau na guys sa Sukan Corner, Boy Bisaya. Inaani sa mua. Punag. Punag kanan. Oh, koto. Punag kanon. Awa guys, punan ba kanong kanon? Busog na ko. Yan pila siya idi oh. Ihay sa di. Na. Yapay tani mga kumakaon, nabi lang kita kumakaon. Bird. Ay. Ano eh? Bird. Del. Nabara ning. Budan. Kang baka. Natamis. Yo, di naman ko. Ikaw? Amo ka mo ko. Kang baka. Ako dong anda yo, dong anda. Kaon deng maya. Say man ang Heidi. Hi. Hi, sad. Hi, Kem. Okay, shout out to the ka ha. Tapos na. May kajongog. Karon, shout out. Kaya. Jong, happy birthday Jong. Guys, mo ni siya nag-birthday karon guys. Hi, sabi hi ba? Hi lang. Pati sige ilara 1,000 oy. Jong. Hi lang ba? Akong ganahan dong kana mukha. Katong mukha og tilas dong ba? Buitapang. Kami man na. Mukha ko kila koy. Pero tilas nga katong way basol. Hindi man mamate. Ayos tayo. Ito. Kita nyo to? Tanaw lang mo.
Kaon mi. Oh, Congressman. Yung unta mo Congressman Doc Frasco. Ako na igagaw si Kwan. Imo na gagaw. Taglima. Wa igtalikod. Talikod, talikod. Kalamara kayo guys, nasa kong loyo. Eric Morales na ba ay? Eric Ochoa day. Nasa kong loyo. Mga na guys, mo na kinakos na mo. Breeder of the year. Ya, nasa si on the mix. Hi. Hi. Ay, mga unta. Mga unta. Kaon niya tatin. Ate. Lin. Ate. Ay, tawag. Hi lang. Hi bo. Hi na yun. Ang kanang budbud may ana. Ang budbud may ana. Ay. Mao ni siya guys, si Kim Maringgian akong gi-shout out. Mao na ako kusog sa mukha unay. Dai. Ay bitag. Ay kaon dai. Ay nakabalaka gud. Basta kaon lang, kaon lang gid. Kadang okay ra man ang mukhaon ta. Buyag hapon na biya. Ari orasyon. Oy nangadji ka? Ama na. Yay, salamat. Naor na budbud. Dai. Ay mo mga friends ba, inasad nga, please subscribe my YouTube channel ni Boy Bisaya sa Sugang Corner. Inasad o. Inasad. Si Uki. Ina ba subscribe? Nahubog na magas kabusog. Guys, busog na may guys. Badi. Onya. Si Badi, sige pagkaon. Si Buddy. Sige pagkaon. Asa mas Buddy? Hi guys. Si Buddy, sige pagkaon. Ug si Kim, sige pagkaon. Ang budbud wa pa mablihi. Hi guys. Ayaw na des. Bawal na sa among grupo. Oo. Hi guys. Si Oke. Okay. Guys. O gusto mo musakay padong Danau, nami among driver si Oke. Dire. O say rota nimo kay Danau Compostela? Ismer. Danau Compostela. Ismer. Rota Ismer. Mao na akong igagaw guys. Si Buddy, dako kay nagkaon bataa. Alas 3 na nagsugod og kaon, alas 5 na lang wa pa mahuman. Mao na yung bataa. Ato i-focus mi. Usab na magkaon na mix. Tinungol, karon pa na mahuman oy. Yung subdrinks mo. Boy Bisaya on the mix. Ano man? Ihatag dito ka nun. Ano man? Awa ka, nagtutuloy na sa plato nga balay sud. Usab na ka? Iuli o dado sa tunga pa uli? Sudlan? Gabi Boy Bisaya guys. Pero adlaw lang busog ka. Kini, mo na kusog sa mukha. Dong. Gusto ko ngan? Jennifer Desina. Hi. Jennifer Desina. Hi. Ina lang. Hi. Jennifer Desina. Hi kano ni Ayan Arieta. Sabi dio. Hello guys. Manamig kaon. Puti busuga gid amo gid. Babay na, babay. Babay ya. Hoy. Ang ibiling galon nito pasiyo. Mas, babay ba? Ang galon ko pasiyo, imong ibiling. Babay na usad? Imong gida? Yan. Babay na. Babay ya. Babay mas. Babay. Sa babayan na nato. Ang kita. Imo ka kulingon. Yate ni. Babay ba? Babay mga. Babay na yung tao na. Ako na. Babay days. Bye guys. Bye guys. May men. Guys. Bye guys. Gabi na busog na mi. Ako asan eh.